Asin sun. Ay. Kalibangon ko dad. Sita po naman nagkaon pag ita kalibangon naka. Sige dad. Kalibangon. Okay, klaro. Kaon pa dire. Run. So weird. Ginagawa mo. Nauna naman day. Saman. Bakta na. Nauna na ako. Yawa patay sa papar. Patay itong papa nilo. Tuhan yung tagmatag lumay yung tagagi. Yawa sa rasa. Ayun na. Ibot ah. Ibot ah. Pagpang pansang hilo. Ya, lain magbaho. Baho magtayo. Pag ngayon nalibang ba? Kaya sinta. Para rin buwang nalibang oh. Huy! Run. Jutoy batasan tong batao. Patakar kalibang. Berat saya. Oh, alas 3. Bisa. Gabok para batas balay. Sige tala, ulit na ta. Ginagawa mo? Dab, ikan. Tangak lagi ka. So, gikan mo na ba? Gikan libang dab. Apit mo sakpan sa tagiya. Gani, iwa ka na apsan. Lagi dab, ginakadagan ra ko. Dapat akong luto ito dab. Luto, magkuman kong libang. Ipatiwa sa balay. Ganiya, apit sa balay ganiya. Ini dab, muha lang tagbotong dab. Gutom ko. Isa ta mga buro Carlo. Init kay naglampas na ato niya. Isa ta magbasa sa tong kamot. May noon. Lah, nailangaw tong butong ron ba? May pagatunon to Carlo. Maamsa mo to nato ron. Bantay mo ha. Basig masakpan ka. Wala rin mga amaw. Kauban na tong nalibang ganina. Ano ang tagiyaw? La! La! Yakon! Yakon! Ayaw mo pala takon!